Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Kini na usab ang inyong magbalantay sa pagtuo si Arzobispo Martin Sarmiento Humuan. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat sa tanan nga mga teachers labi na gayod dinhi sa Archdiocese sa Osamis ang Misamis Occidental. Hinaut-unta nga kamo mga maestra, mga maestro naningkamot gayod aron mahatagan og maayo nga pagtulunan ang atong mga estudyante. Nag-uulang ko tungod kay kung ang atong mga estudyante dili pirmi nga mo eskwela unya adtong unang mga panahon unya galisod pagkat-on karon nakaha nga walay face to face nga pag-eskwela ay Ginoo ko mga estudyante karon nindot lipay na kay mo ron kay kining wala na may eskwela nya ang mga teachers in taon ninyo kay mo nag-andam silang mga modules. Modular naman kuno ron ang pag-eskwela or ana ba sa TV o sa radyo na kamura gyud tan-aw na tong makakat-on mamog maayo. Mo na nga ako yung ampo nga panalanginan ang atong mga teachers, ang atong mga principals, ang atong mga supervisors, ingon mo usab ang atong superintendent nga maka-focus gyud aron mahatag gyud, ma-deliver gyud ang quality education to our students. Unya ako pong timbaya sa mga naninda in town og kandila din sa Kuta Shrine, ako pong timbaya sa mga nanilhig in town sa kadalanan. Ako pong timbaya sa mga garbage collectors. Nuoy po din mga garbage collectors. Nya ako pong timbaya sa mga in town sa kining mga beggars in town. Hinaut-unta nga bisan naa kamo sa kalisod na untay mga tao nga mutabang gyapon kaninyo bisan kini ginadili gyud ni usa man gyud gini ka balaod nga dili mutabang sa mga beggars pero ang Ginoo ray makahibalo ngano nga kita mutabang kanila. Nining adlaw Miyerkules pitsa 12 sa Agosto atong kutluon ang ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya og pakita siya sa iyang sayop. Apan himoa kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung siya dili mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi. Sumala sa giingon sa kasulatan. O kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. O kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka langyaw o kobrador sa buhis. O busa, sultihan ko kamo, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. O ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. O sultihan ko pagayod kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisag unsang butanga kini ihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha kun tulo nga magkatigom sa akong ngalan atua ako uban kanila. Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Pagkaanindo sa atong ebanghelyo karon una sa tanan kini bitawng gitawag og fraternal correction. Kini bang inigsuon nga pagtambag, inigsuon nga pagkoreher, inigsuon nga paghatag og kamatuoran. Nya kini kumun jud ni kaayo gyud. Kana bitawng muhatag tagtambag sa katawo nga nasayop aron siya magiyahan. Unya usahay kadtong nakasala, kadtong nakahimog dautan, dili man na siya dayon muangkon nga siya nakasala. Kaning wala pag yun, kini bang kitang nakasala? Kasagaran yun nato yun. Di yun ta mo angkon nga nakasala ta. Kaning mao bitaw na kanang mura bitaw kana bitaw. Ano bitaw kini sala mura tinig kawat tingali sa kamatuoran. Kay kining wa mo gyud kawatan yun nga mo angkon nga siya nangawat. Nya sama nga ang nakasala pod dungay gyud kay nang mo angkon siya nga siya nakasala. Murag nakakawat sa kamatuoran. Mo ni ang pagka makasasala mikawat sa kamatuoran ug dili na nagpuyo sa danag
sa kinabuhi sa Espiritu Santo. Muna nga dili gud siya moangkon nga siya nakasala. Ug mao nga ang ebanghelyo mihatag kanato og pagtulunan nga kun ang usa ka tawo nakasala, imo siyang istoryahan. Ug kun dili siya moangkon nga siya nakasala, imo magdala kag lain nga tawo, pagdala og usa o duha ka tawo aron kapamatud-an nga siya nakasala. Nya og kun dili pa gyud siya moangkon nga siya nakasala, isumbong kini sa simbahan. Ug kun dili pa gyud siya motuo sa simbahan, mo nigar gyapon siya, dili gyud siya moangkon, isipa siya nga usa ka langyaw o usa ka kobrador sa buhis. Unsa man ning gitawag og langyaw? Langyaw kanang gitawag og not a Jew. Usa siya ka Gentile. Usa gi ka kalangyaw sa tupa usa ka Gentile. Ug tungod kay usa ka Gentile, meaning that you are a sinner. Kay kadto gud ang gitan-aw ra gyud nga kining pinili nga katawhan mao ra gyud ang Hudiyo. Ug ang mga Hudiyo mao ang gipili nga makasulod sa gingharian sa Dios. Unya wala man mutuo ang mga Hudiyo, mao na nga ang si San Pablo miadto sa mga Hintil aron ang mga Hintil, mga Gentiles, kita nga mga Gentiles, kita mag-usab sa tong kinabuhi og mudawat sa tong Ginoo. Ug kun mudawat kita sa tong Ginoo, makaangkon kita og kaluwasan. Ug mausab kini ang kobrador sa buhis. Ang kobrador sa buhis na ila na gyud nga makasasala. Ngano man gyud nga kaning kobrador sa buhis giila man nga makasasala tungod kay kining sila gud ang ilang loyalty gud tuaman sa Roma. Nga at that time, the Roman Empire was very destructive to the other provinces because the empire was very oppressive. Kada bang wala maghatag og maayo nga kaugmaon sa mga under nila, mao na nga nabungkag ang Roman Empire. Unya tungod ni ana, kung ikaw usa ka manlalaban sa Roma, kaniadto at that time, I am not talking of the Rome of Rome today. I am talking of the Rome in the past. Nga, kung usa ka kakobrador sa buhis, kaniadto, sama sa gisulti, ngining ebanghelyo karon, ikaw, murag gi-label na ikaw, nga usa ka makasasala. So, ang unang punto yun din mao, nga ang taong makasala, kinahanglan ato yung gayran, ato yung isultihan, nga siya nakasala. Kana bang importante gyud kaayo kining gitawag og fraternal correction, brotherly advice. And then we have to listen to brotherly advice. Kining mga sisterly corrections. Kana bang ang kinigong uban gyud ganang labi na kun ikaw mapahitason ang babagyod permi sa kanang dili ta motuo sa correction, kini mang yung pride. Kini bang magtuo ta nga kita ragyoy insakto? Kada bang mituo ta nga ikaragyoy 100% nga kining langtip o panghuna-huna nga uban nga mga tao wala kining kuan na sila mga bugo. Kada bitaw every time you say oy bugo, it means to say nga you exalt yourself as if you are the only person who knows everything og dili gyud na maayo. Ang tao nga hambugiro, ang tao nga mapahitason, wala gyud luna sa gingharian sa Dios. Ang tao nga walay pagtan-aw nga siya usab masayop, kana bang you have to feel that you are a human being. You have to feel that you are not perfect. Nga you have to really look at yourself that you are not the most omniscient person. Dili man ka omniscient. Omniscient meaning nga nakahibalo sa tanan. Kitang tanan andam yun nga makakaton. Ug mao kini ang gisgutan karon sa atong ebanghelyo nga kanang the need to accept our mistake. Unya, ang ikaduha dinhi ang giving of authority to the priests, to the bishops. Kung unsay imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. I know other sects will not believe it, but we believe
that our Lord Jesus Christ has instituted the sacrament of reconciliation, and the power to forgive sins is entrusted to the church, and the church also has shared it to the bishops, to the priests. Muna nga usa gyud kini ka grasya nga gihatag sa Ginoo para sa mga kaparian, para sa arsobispo, para sa Santo Papa, ug mao kini ang the power to forgive. Ebanghelyo kini sumala ni San Mateo nga makita sa Ebanghelyo sa kapitulo 18 bersikulo 15 hangtod sa 20, diin gihisgutan nga ang kinabuhi, ang power, ang gahom sa pagpasaylo. Kay human god mo kun dili pagyud human god dito sa simbahan, kinahanglan man gyud nga dunay gitawag og one-on-one confession. Ug kun dili ka na nimo buhaton ang pagtuong Katoliko Romano nga mao ang sinugdanan sa uban nga mga tinuhuan, mga tinuhuan siak malang na sila sa 15th century. Martin Luther, usa ka pari nga Katoliko. Pero sus, 15 ka century kanang 15th century, 1,500 years after Jesus Christ, unya usa pa sila nakahibalo nga na sayop ang Katoliko. Hindi ko ari lang ko sa Katoliko kay ang Katoliko Romano mao gyud sinugdanan nya, masipyat din ang sinugdanan, masipyat din ang tuburan. Usa lang ka kasiak sa tuburan, mamahimo na kang tuburan, di man ka tuburan, kay ang tuburan gyud dili usara ka kasalingsing, dili ka mamahimong punuan, kay ang punuan gyud. Ug ang punuan sa mga Kristiyanos mao gyud ang Katoliko Romano. Muna nga dinhi karon sa Ebanghelyo, gihatagan og gahom ang mga pari nga mopasaylo sa mga sala. Ang pagtuo mo'y mohimo og milagro. Ang pagtuo mo'y mohatag kanato og kapasayloan sa sala. Ang pagtuo mo'y mohatag kanato og grasya aron kita moduol sa Ginoo o dinha sa kaparian aron kita pasayloon sa tong mga sala. Unya, mipadayon ang Ebanghelyo sa pag-ingon nga kung sultian ko kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon pagpangayo bisan unsang butanga ihatag kini kaninyo sa akong amahan. Kay kung dunay duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ako uban kanila. What a beautiful assurance of the Lord that when we pray together, the Lord is in our midst. Kana bang pag-ampo muna nga pirmi gyud akong hangyo gyud. I always ask the family to pray together. I always ask the father, the mother, the husband, the wife, the children to come together and pray. Wag yoy mas nindot nga grasya nga makuha nga atong makita kung ang amahan, inahan ug mga anak mag-ampo. Pagkaanindot gayon. Labi na kining bang pangamuyo sa pag-ampo sa Santos nga Rosaryo. Muna nga wala gyud kuan, wala gyud lain nga tinuhuan nga sa kanunay nag-aghat sa inahan, amahan ug mga anak nga mopiko silang tuhod ug moila nga ang Ginoo mao ang tuburan sa tanan. Ang Katoliko Romano ra gyud pinaagi sa usa ka sinyal, sa usa ka kandila nga gidagkutan. Kay kini kung kandila nga dinagkutan, usa man ni ka simbolo nga ang kandila nga gidagkutan simbolo sa tong Ginoo nga si Jesucristo. Nga si Jesucristo mao ang matuod nga kahayag. Muna nga daghan jud kay kita og mga pagtulunan nga anaa sa Katoliko Romano. Ug kun ato lang kining pamalandungan, pagkanindot nga timaan nga makadasig ug makalambo sa tong pagtuo. Bisan lang kining una gyud nga kining pagtulunan nato karon nga kanabitaw kining akong giistoryahan nga we have to listen to the advices of our elders. Muna nga naa ang be open to the advices, naa ang simbahan. Unya ikaduha kining naa ang mga kaparian nga mupasaylo sa tong mga sala. Unya naa pod ang paghangyo sa amahan ug inahan ug mga anak nga mag-ampo, praying together. What a beautiful symbols of our faith. The church
then the church as a source of forgiveness, and then also the father, the mother, and the children would pray together. Nindot kistanan, uy ka, ang usa ka panimalay, mamahimo gyud ay nga sinugdanan sa simbahan. Asa gali ang panimalay nga maampuon, anaa diha ang tinuod nga liso sa pagkasimbahan, tungod kay dinha man magsugod ang pagkasimbahan dinha sa panimalay kun ang amahan, inahan ug mga anak magampo. Munang nindot kaayo ang symbolism. Maman bitaw ang Vatican II miingon nga ang pamilya, ang banay, ang usa ka balay diin anaa nagampo ang inahan, amahan ug mga anak is a domestic church nga ipasabot nga una nga simbahan, liso sa simbahan nga mo'y magdala kanato ngadto sa parokya nga mao gayod ang inahan nga simbahan sa ato nga barangay. Nindot yung istanan, oy kung ato gining pamalandungan nga dinna gyud ay sa sa atong pagsinabtanay, dinna di ay sa panimalay, naa gyud ay ang bingkil-bingkil, dinna sa panimalay naa ang kining dili maayo nga relasyon. Apan importante gyud kaayo nga kita mag-istoryahanay. Unya kung mag-ampo kita nga magdungan sa pag-ampo, magsige gumug-ampo niya, dili mo magpinasaylo ay. Muna nga, nindot yun kaayo ang banay nga mag-ampo nga nahugpong sa pag-ampo. Tungod kay kung kita mahugpong sa pag-ampo, kita andam pod nga mupasaylo sa usag-usa. Nya importante gyud kaayo kining dili lang maghugpong sa pag-ampo, maghugpong usab sa pagkaon. Pabitaw nga ang lamesa, importante gyud kaayo dinha sa panimalay. Dili kay ang papa mo nagkaon, labi na gyud ang mama pod mo nagkaon, unya ang mga anak pod di lang mo adto sa lamesa. Ato gyud ibalik nga ang papa, mama ug mga anak magdungan gyud sa pagkaon. Kung dili gali magkadungan sa paniudto, puluminos sa pamahaw o sa panihapon ba, I would really suggest that the family would eat together during their meals and then also would pray together. In that way, you are able to forgive one another because of the mistakes of others, and in that way, you will become a forgiving family and a loving family. Mahimo lang kita nga mahigugmaon nga banay, mahigugmaon o kinibang mapasayloon nga banay, mahigugmaon nga banay kung anaa ang atong pagkamaampuon o kita nagdungan sa pag-ampo, nagdungan sa pagpangaon. Atong ibalik ang mithi sa pagkatinuod, ti unay nga pambanay, nga anaa gayod ang pagtinabangay, pagminahalay, pagsinabtanay, tungod kay gadungan sa pag-ampo, gadungan sa pagkaon. Kung ang banay gali, dili na magdungan sa pag-ampo. Kung ang banay gali, walay pag-ampo. Kung ang banay gali, dili magdungan sa pagkaon, wala gyud kaugmaon ang maong banay. Muna nga, amahan, inahan, naghangyo ako kaninyo. Isip inyong amahan sa pagtuo. Dinhi sa Katoliko Romano, Arsobispo sa Archdiocese sa Osamis, ako gito mong hangyoon, mga amahan, mga inahan. Hugpunga gyud ninyo ang inyong mga anak, pinaagi sa pangamuyo o pag-ampo. Unya, pinaagi usab ni ana, maghugpong usab kamo sa pagpangaon. Kay kung kamo naghugpong sa pagpangaon o pag-ampo, anaa gayod ang pagpinasayloay o paghinigugmaay. Daghan tingili kaayo ang banay nga nabungkag, tungod kay daghan man kaayo ang banay nga imbis unta fraternal correction, banay nga managsuon, iselfon man noon ang sala sa iyang igsuon, bidaghan ang makabasa, imbis unta kamurang duha, magsinabtanay mo, magkoreksyonay mo sa usag-usa lang, nga kung imo nang gamiton ang social media, nga ikaw nakasala ka nako, makahibalo ang uban, mahiubos, musamot na inuglahom ang pagsilo, ang pagsinuluay, muna nga, di kita mo gamit o kining text kung kita dunay kahiubos sa usa. Kay ang uban ana makabasa. Muna nga, dili gyud maayo nga
kining atong ipaagi sa social media ang atong kalagot sa uban. Importante gud kaayo kining gitawag og pag-inigsuunay nga pag-istoryahanay. Unya mutuo kita sa simbahan nga mao ang tuburan sa pagpasaylo pinaagi sa sakramento sa reconciliation. Ug kita mutuo nga kun ang banay nagkahiusa sa pangamuyo, ang amahan ang Dios Amahan anaa taliwala kanila. Mutuo kita nga ang banay nga nagkahiusa nagdungan sa pagkaon anaa usab ang gugma. Mutubo og mulawom usab ang pagigugma tungod kay magdungan kitag kaon kining mahibalo man ta, magtan-aw man ta sa uban nga ang uban di ay nahutdan nagsudan, dili nimo hakgumon ang tanan nga sudan, dili nimo ibutang sa tanan nimong plato ang pagkaon, ang kanon mo na nga dunay pagminahalay, dunay pagsinabtanay, dunay concern sa one another nga uy magtan-aw ka akong igsuon di ay gamay na malagi kaon nga imo din ang hutdon og kuha ang kanon, imo din ang hutdon og kuhang utan, imo din ang hutdon pagkuha ang bulad, imo din ang hutdon pagkuha ang inununan, imo gyud kanang ipahat, imo gyud kanang i-share ug tungod ni ana duna kay concern sa imong igsuon, duna kay pagigugma sa imong igsuon. Ang banay nga managiusa sa pagkaon, mulambo ang paghinigugmaay, mulambo ang pagsinabtanay. Pero kung ang banay gali dili magkahiusa sa pagkaon, magtipak-tipak ka na o mamahimo ka na nga kining dili magkahinigugmaay ang mga managsuon. Muna nga I'm trying to call the attention of parents who have no longer observed the eating together, eating of meals together. Now I ask you to eat your meals together because through that gesture, you are doing a very laudable teaching that your children must be concerned of the welfare of others, that your children will see to it that he will not take the food to his plate, but he will be concerned, he will share it to others. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon tulo ka pagtulunan ang gihisgutan. Una, kining the mistakes that we must be open to fraternal correction. Second, that the church has given the sacrament of reconciliation and the priests are entrusted to forgive sins. And third, that the family that prays together stays together. Nga usa o duha nga magampo ang Dios Amahan anaa taliwala kanila. Igsuon, ako ding greetings sa mga Poor Clare sisters. Kagahapon atong gisaulog ang kapistahan sa mga ni Saint Clare, ang patrona sa mga Poor Clare sisters. Belated greetings to the Poor Clare sisters dinha sa Antique, Poor Clare sisters diya sa Josefina, Zamboanga del Sur, Poor Clare sisters sa Tabyawan, Isabela City, Basilan, sisters hinautunta nga malipayon o mabungahon ang inyong pagsaulog sa inyong kapistahan. Nya karong adlaw I know nga human gyud sa piyesta ang inyo pod nga misa nining adlaw inyo pong gipahinungod sa inyong mga benefactors and benefactresses, ingon usab sa mga nangamatay ninyo nga mga benefactors o benefactresses, sa mga Poor Clare sisters. Ang Ginoo, ang pulong ni Jesus nga mao ang nga anaa sa Biblia, ato yung pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab uban sa pangaliya sa Birhen sa Kuta. Akong usbon ha, nagpadayon karon ang nobena sa 61st Foundation Anniversary sa parokya ni San Jose sa Sinakaban, Misamis Occidental. Din ang atong padrikura mao si Father Darrell Rosales, og ang nobena mas magsugod sa alas 5
Hinaut unta nga ang taga Sinakaban makahibalo gayon ni ana. Ako gyud kana nga awhagon ko kamo nga moapil sa Novena Mass dinha sa parokya ni San Jose sa Sinakaban. Kung ikaw taga Sinakaban unya wala ka makahibalo nga ang 61st foundation anniversary mahitabo di ay karong Pizza 15 nga piyesta usab sa Assumption Agosto 15 dili yung taga Sinakaban labi na kung Katoliko ka ang Ginoo diha sa pangaliya sa ni Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta magapanalangin kanato sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen.